Drama presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa buingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon, to err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag o gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. Kumusta ka mo? Ano sabi niyong alagad si Kanginan, Tefon Morales, muingon. Kung akong pasultihon, asap gida ha, always say a prayer mga kaigsun. Unahon ginato ang itong pagpanlangin, pagampo nga to sa labaw magagawang Lord. Thank you kay Lord, si mong gihata ka namang grasya. Okay. Ako sa ipaibawan niyo may galan, no? Nga to ni sa tanang membro sa MIGC, Mactan Island Joggers Club. Kato ni Chairman Marsing Masayon. Thank you kayo sa tanang yung mga suporta o ganito sa mga feeding na inyong gihatag ganito sa kabataan diha sa Marigondon, Lapu-Lapu City. Thank you kayo. Okay, bueno. Ang sutan po karon ng tagan o pagtagad ng Migala, pinadakinis sa kababae nga nagpatago sa ngan nga Diday. Kinikibatan o duwa sa radyo ni Ri Arellano. Kaigsunan ang atong sender, si Diday. Kina akong problema, bahin ni sa kumbana nga usa ka maestro. Ug kung nganong na problema ko ani niya, ingon man gud ini ang mga panghitabo. Akala ko ikaw ay akin, totoo sa aking paningin. Ngunit nang ikaw ay yakapin, naglalaho sa dilim. Ninais kong mapalapit sa'yo, ninais kong malaman mo ang mga paghihirap ko, baliwala lang sa'yo. Uy! Nana akong bana. Nagabal eh, tao. Wala ka luoy. Abi na akong naglakaw lang. Dong! Unsa man na nandani mo? O lagi na na, Dong! Dali ah! Unsa ni imo dadong? Ay, kamuti og saging. Wow, kalami sa saging. Unsa man itong bangan? Katong saging ko nga kuan gud kunong lakatan. Ha? Unsa na saging nga oy? Katong lakatan gud. Oo, wow, kalami anang saging nga dong. Yanindot kay nang pagkahinog. Murag hinog sa punuan, di inday ka ani. Ay natag sa kong estudyante. Ha? Pasalamat ko nun niya kay bisan og daghan siyang absent pero akong gipapasar. Usaon maluoy mo sa ta. Mao ba dong? Estudyante din mo naghatag ani? Dili ka ang inahan sa estudyante. Sila gani naghatag ano. Basig na ibog na nimong inahan sa imong estudyante ha? Paslan diha nimo. Huwag ka kuna-una. Ya, say uli din ako, baby. Ayaw ko iuli ko to kasayang ka ni iuli. Ikaw ba? DJ Kaya mo ko maghimo, ano? Samtang kayo. Ulos ka lang duda, na. Gini, pagsuka na dito kay gutom ako. Mga una ta. Oo, dong, kadito magsukad ko. Dong Ponso, wala naman musiga ang suga nato sa kusina, dong. Basi pundir na. Kadali ko. Bago pa gaya ng palit. Nya kay wala naman musiga. Ang fluorescent naman kamoy imong gilisan, anak. Basig sa balas na. Murang sa balas, yun na. Nya, nakaikapalit anak ron. Aw, ngita pa ta. Sir King. Kuan ba kining mag-dissolve mong iwan ng project taon na to, Sir Roy? Oy, kwarta ko mama taon, Sir. Daghan kay pisa nga paliton noong taon aning atong project. Unsa kaning project na to, Sir? Booster. Lagi kwartas mama, Sir Roy. O, guay kwarta mama ni mo, ato pangayo ni papa ni mo. Dito bitaw siya ngayon, Papa, Sir. Di pasa ko ni Papa din ni itong mama.
Nga, tuwa ako ng kwarta ni Papa, ni Papa, ang kwarta niya, tuwa ako ng Mama. Anya, sa umanini mo ron? Lisod taon, si Mama taon na ng mga booster, sir. Sige. Ingnas mama ni mo ha, nga ang project ni mo sa electronics, imbis booster, ko ano lang, ining... Sabit na lang og balas, ha? Bala, sir? Balas ka lang para fluorescent ba? Barator mo na. Kana lang aron doon na kay grado, ha? Sige, salamat kay sir. Oh, siga na! Di ka gipalit ang balas dong. Ako estudyante, nagpalit ana. Ha? Di man siya kasabit og project. Aw, para magraduhan ako, ako lang siya pasabit og balas. Lo, naunsa man igtaong ko, basi madaot ka ng imong trabaho, ha? Sila may nanghangyo na ako. Ako din na sa... Halabing hagbong na ako sa... Why project, hagbong. Punyong. Dong Punyong, naunsa ka? Gisapot ka? Ay, lagot ko. Lagot ko dito sa kilahan. Kaya nag-away ako mga estudyante. Unsa may lagi awayan? Ay, kano ko mga tools nga nagawa. Nga, gipastangin lang ang usa. Hapit magsukmagay. Ako mo'y hapit gi-atake, eh. Kuyaw kayo mga bata, mga isog kayo. Hapit, sakihan na. Unsa? Ay nga nung kuyawan man ka na mga estudyante. Uy, dapat sila ang mahadlok ni mo kay ikaw ilang maestro. Ay, kuya, manggod kayo mga kaliwat mata, apelido lang daan. Kulbaan ta. Ha? Kay kinsa man ang mga bata di ay? Silas Boboy, Kampilan, o Dionisio Pinuti. Ang mga apeliduha di ay. Kuyaw mo lang. Mayo gani, kay doon ay nakauwang nila. Oh, may kiwa mahadlok ang niuwang nila. Oo, usa kahapon ang may uwang nila rin. Hapon nga diri midako sa Pinas. Hapon ang iyang papa. Aw, hadlok sila kay basig maayo mo karate ng hapona. Dili man. Hadlok lang sa apelido sa hapon. Mas kuyaw pa man kayo sa ilang apelido. Kadto sila sa Kampilan o si Pinote, hadlok to sa hapon. Ay, Ngano unsa may apelyido sa pondong? basuka. Bungot itoy. Kumusta, Mare? Uy, hala. Maritanyang! Oh. Hala, ikaw man ni ay ni. Uy, kumusta naman ka, uy? Dugayan na ito magkita ay. Pero karon, happy ko makailan ni mo, Mari. Oh, ako sa di ay, Mare. Daga pa ba yata nga nagkumari, di ba? Oo. Unya na nga menyo taga-probinsya. Unya, karon nga na namin puyo din eh. Hala, may kinakatultol ka sa amo, Mari. Ay, nagpangunta naman ko. Ama o ba? Ay, sige lang, Mare. Karon nga nakatultol na ko nga ni sa inyo. Balikot ka nga niya. Suruyon ti ka. May kay na minyo na ka, Marino. Abi na kung dili dyo ka maminyo da. Madahan. Gibang-an na lang dyan ka sa computer, Mare. Naagid tay, usa nga kuan ka ng nabighani sa kong kaanyag. Kisa man, Mare. Kana akong bana ron. Oh, abi na ko kinsa. Kinsa man di ay ang nabana ni mo, Mare? Engineer na o abogado? Maestro in taon na, Mare. Uy, wow! Kuyaw di ay ang imong bana, Marino. Mas kuyaw pa na sa mga abogado ug sa mga engineer, Mari. Nga naman, Mare. Oh, uy, way mamahimong abogado kung way maestro nga nagtudlo nila. Way engineer kung way maestro nga nagtudlo nila. Bitaw, sakto gid ka, anak, Mare. Pero nalayo na kay sweldo sa mga abogado ug engineer, Mare. Oy, ang maestro. Ay, kanang sweldo. Depende ba na sa diskarte, Mari. Kay bisag abogado ka, nyaw, kay client, no? Igura kang manawat og notaryo, uy, gamay lang gapag kakita. Mausad. Asa di mong ba na ron, Mari? Tapos iyang trabahoan, Mare. Mao pa. O sige, Mari, magkita lang yung tag-usaba, suruyon ti ka. Mag-inom ta, Mari. Pares ba sa una, mga daga pa ta? Sige, Mare, kay nami karaoke. Mag-karaoke ta. Okay, Mari. Basta karon Domingo. Okay, Mare. Kani si Maritanyang, dugay na may suod ani niya sa daga pami, kay silingan mi kani adto. Unya, barkada kaayo mi sa daga pami, kaming uban na, mamayli mi, nya karon nga nangaminyo na mi, nagkauban ang among mga dan, nagabalik na mi kita ba. Unya, Oy, Kampilan, ikaw ha? Sir? Well, dito kay kada. Buli kay ka sa ubang mga estudyante din, da? Di bang good, sir? Ako mo gigiunan, sir. Ay na lang paluso, da. Zaman,
Gusto ka magkapasar? Ay, paniya din mo ginikanan. Paniya din. Pero sir, Paniya. Gusto ko magigsulti niya. Kasabot ka? Sir. Paniya. Sa'yo lagi karon dong. Oo, dahil kay mayusayo ko dito sa eskwelahan. Tungod na itong awal sa kumang estudyante ba? Akong ipatawag ang mga ginikanan. Mao ba? Oh, sige dong. Ay, kanang tuod di ay ba? Mag-video kay meron ha. Buwan itong barkada na ko sa una sa daga. Katong daga pa mi ba? Nagkita mong gudbi gahapon. Nga nakatultlo siya din sa bay. Nga ingon siya nga karon ko numusuroy siya nganhi. Mag-inom mi dong ha. Sige. Pero dili magpalabi ha. Oo dong. Oh, kampilan. Asa naman mo mga ginikanan? ang ako ng mama, sir. Oh, sige lang. Dali pasod lang siya. Gusto ko magkisulti niya aron mahibaw siya sa imong mga kabuang din eh. Sir, ayaw taon, sir. Kung sa'yo ko isumuso ko mama, sir. Paaniya lagi siya. Kung gusto ka makagraduate. Sige, pasod lang din eh. Sir, ako mama, sir. Mrs. Campilan. Wow, kagwapa. Bisang idara na, bro. Puti na kaya pa. Oh, sir? Yes, Mrs. Ay, gipaano yung kuno mo? May problema ba sa kong anak dire sa eskwelahan? Kuan, Mrs. Kaya, kalami, kit-kito na ng lips. Sir! Actually, kining ang iya untang amahan mo gusto na akong pagkigsultihan kay panglalaki mo kung unta ning kuan. Ay, sorry, sir, biyuda na ko. O sa to? Di ko ka Ay. mo, biyuda na ko. Ay. Say, ay, sir. Kuan do, dong, biya sa mis mama ni mo ha. Ato lang una kasagawas, gusto kong kamera duha magkasulti. Nga naman, sir, may plano ka? Murag, birtira pa ni mo nakatutok sa kundughan, sir. Basig mapasyenta sa mga asawa ni ha? No worries, beauty mas ako. Paano, sir, uy? Parison di ita? Ang sa'yo naman sa mga asawa, sir? Ay, namatay tos kadanghag. Nagdanghag man. Nahug sa danan. Napantok man patay. Mao ba? Mauna biyudo na ko karon. Sama sa nimo, biyuda na. Si Sir Bayaw eh. Ay, tuod unsa di problema sa kong anak, sir? Wata lang ko sa gawas na ka. Sir? Actually, Mrs. Campilan, buutan man yung imong anak. Bisan og dili kayo bright sa klase, pero buutan, oy. Kugihan good. Mayo kayo nga pagkagiyan ni mo, Mrs. Campilan. Salamat, sir. Pwede ba kung makapamisita ni mo sa inyo? Wa naman kakaiba na. Pwede kayo. Sa Royal lang ako dito sa bay. Pwede makapangayo ko ni mong number? Pwede. Sige. Nya, tagay po ko sa imong number, ha? Sure. Isib lang palihog ako number, ha? Nya, ibutan lang ako nga, ibutan ako nga dahil nagsin mo nga, Puni. Okay, Puni. Ma, pasar na po, ma? Oo, pasar mo lang. Barako kag naong tong imo maestro ay murag butakal. Ako lang tayo nga ditong gipakut-kutan para makapasar ka lang hanggawa ka. Pag binutan na ha, bantay ka lang kudako ha. Pasalamat ka kay na dapat to na kong pakut-kut imong maestro. Bisag dagiduton kay itong naong. Ikaw nalalaw sa bay ha, kay may hapiton pa ko. Uy, Mari, abay na ko di ka mo ari. Pasensya na ka, Mari. Nadugay ko kay dito magkuko sa eskwelahan sa akong anak ba. Kapatawag man mga ginikanan. Alam mo ba? Kayoan magkuko. Kay dili niya magka-graduate ang akong anak. Giunsa naman lang din mo. Butakal sa kay maestro, oy.
Sige nagtutok sa kundukahan. Ba, basig naibog to ni mo, Mare. Oo, naibog yun, Mare. O timing na ba kaayo kay biyudor sab ko nung animal? Ay, isa? Oo, naka-timing, Mare. Kay biyuda ko, unya siya beautiful. Namatay ko nung iyang asawa tungod sa kadanghag. Ha? Nagdanghag man ko no, nahog sa agdanan, unya napantok ako. Mauba, haloy, kaluoy sa gutong sa asawa, no? Na-disgrasya pa, niya ingnon pang gadanghag. Iya po tong style. Pero gwapo man ka, Mare. Paminaw ko murag. Gwapo sa batan-o pa, batan-on pa siya, Mare. Gwapo to. Ay, pareha sila sa kumbana, Mare. Nga gwapo sa batanon, pero karon nga idara na. Ay, nagyakmo na lang dagway. Maugid, Mare. Murag bitag siya gyak mo unto. Ah, mauba. Day. Day. Uy, Pony? Tani? Tayo pa kaila mo, duha? Siya bitaw akong gingon ni mo nga maestro, Mare, nga byudo. Maguwang ni mo, Mare? So, maguwag. Ako na ba na, oy? Ha? Uy, ingon ka byudo na ka? Ah, paraw-paraw kang punyunga ka. Imo day kong gipatay, ha? Para lang makabiti kag babay? Ha? Layas ka ron dayon. Day. Layas! Day. Mare! Wa ko magdahom nga mao toy mahitabo na booking na ko akong bana nga dokirok. Tungod sa among kumari nga iyang gipanguyaban. Nya di mas ako makabasol sa akong kumari kay wa mo siya kaila sa akong bana. Pero nasakpan na hinuon ang kabuang sa akong bana. Karon akong gipalayas. Wa gyud ko kasabot kay na problema naman hinuon ko. Kay wa pa ya ko'y trabaho. Nya unsaon man ni nako, pabalikon to nako siya. Pero di man siya ko kalimot siyang gibuhat. Uy, nga iya kong gipatay daan. Unsa man og kamo ang pasultihon? Diday. Good morning, Ate Jinjin! Good morning, Kuya Alan. Good morning sa mga mama nga padayong ni Palit. Sa Don, Pepe Tablia kay taas ang energy. Happy sila permi. Happy Nya, yun. gawa sa Don Pepe ang Diamond Food Trade Incorporated nagbuhat og OBM Special, Tasty Fish Cracker og Paulitos Macaroni Crunch. Palit na mo, lami. Lami kayo kung makapalitan na niya inom tag Don Pepe mga bata ha. Don Pepe Tablia mo imno na to kada buntag kay happy sama sa Happy Mart madunang kulon tabunok og maktan. Unya kita ang mga dagko ang atong imnon mao gyud ang said panyawan Confimex kay kondisyon kay taan na to ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban bisag asa bisag unsa oras sa kondisyon ka tanan dunay mga benepisyo nga makuha nato nila sa ato ang kaping matapang kaya kang ipaglaban nga mo ang said panyawan Confimex. Thank you kayo. Unya sa tanang mga tao pod ni Kuya Nick Pipito, good morning po diha. Sa basta Toledo, Kuya Nick Pipito. O Dudong GR Pipito, South District, Ciudad Subo. Unya si Vice Mayor Choi Asdar, si Ricky Asdar, si Ryan Kangki, Ma'am Casmer Ararao, Lister Daan, Kuya Lister Daan, o si Kuya Francis Ispares. Oo. Good morning. Pagkoy. Sa tanang Francis mga tao po Ispares. nini sa South District, Ang Ate Pres. kugihan, ng councilor sa siyudad. Kuyang lang taon. O ako si Bibi Farida, nangumusta ni Turia, diya sa tulo-tulo man daw. Konsolasyon. No? Tulo-tulo konsolasyon si Turia. Ang maning amiga ka dito si Turia. Pero karon wala ko kay bawa sa ng bahay ni Turia tungkol ka daga na kay bahay nga mga dagko. Kani ato sa among pag-ana diya sa tulo-tulo ni diya sa ilang Turia. Gambay pa mga kayo, pamkatubay kayo mga kasagbutan pa itong mga kahoy. Karon di na ko katultol sa tumbahan ni Toria. Toria, nang mo sa si Baby Farida ni mo. Nya di ay gipadasi Inday apart nako nga lalaki sa ni siya si Inday apart nako girly. Si Inday apart nako girly nga ayin og si Shy o si Richie o Gers diha sa GBP emission. Good morning yung tanan diha. Thank you kayo yung tanan. Salamat kaayo. Okay, Ate Pres? Okay, o ako sang ikuan ang among barangay kapitan Kirk Brian Poliog sa iya mga tao niya. Kanindo tayo sa inayawan tungkol di Kirk Brian Brifolio. Tinood na yan. O niya sa kugo ni Harim.
Iran. Aw, Iran. Oh, Hari Iran. Hari Iran. Pero nanay H ang iyang Iran, no, Ate Pres. Pero silent na siya. Hari Iran. Hingatawa po ning barangay kapitan sa Kugon Pardo. Ug sa tanan taga Kugon Pardo nga naminaw karon. Thank you kayo. Salamat. Gyud sa tanan taga Puok. Oy, Puok, Talisay. Sa Uy, umabot. kanindot na gyud sa nakato ka sa plaza sa kuan City Hall sa Talisay Gulya. Sige tag suri-suri dito. Nindot kayo suruyan. Nindot kayo ang ato ang pagtanaw-tanaw dito. Pagdani sam-sam. Nindot. Lamig yung kayo kaon-kaon po dito, Ate Pres. May laing mayo mo dadi ha, si Mayor Samsam Gulyas raw yun. O di Congresswoman Ria Gulyas. Sa barihan ng si Ma'am Gwen, nga may kay pagda ang sugbo. Mga Garcia pod mo nindot pod mo dadi ha. Mga ngilngig po kayo. Okay, diri po sa Danau, Durano po dito. Mga maayo po kayo. Sa diri sa Bohol Padupita, Ate Pres. Naa si Albert Bumpat. Barangay Kapitan. Basta bilisan, Kapitan. Na si Mayor Tata. Mayor Tata po diya sa Bilar. Kumusta ka diya, Mayor Tata? Kita rin tayo diya, Mayor Tata Palasyo. Niya si Paridudong Pitado. Kumusta ka, Ate Pres? Paridudong Pitado. Nya diri sa Bien Orido na po din si Sir Ray Marimon ang ato ang kapitan sa Liberty. Thank you kayo. Okay, Ate Pres. Okay, ug ako sa pasalamatan ang tanan nga nagtumar, nag-maintain karon og Selpaniawan Herbal Capsule. Selpaniawan Herbal Capsule with garlic, Selpaniawan Herbal Capsule with mangosteen para sa itong mga high blood, kolesterol, katutaas ng sugar. Ayong sipyata pag inom kada adlaw gyud. Katulo sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, unay ka magkaon sa imong pamahaw, inom daan og usa ka kapsula sa Selpaniawan Herbal Capsule. Inigpaniuto ni mo, maghapon. Inom na sa kadaan og usa ka kapsula sa Selpaniawan Herbal Capsule, unay ka magkaon sa imong paniudto. Maghapon sa gabi, sa di pa kamukaon sa imong panihapon. Inom na sa kadaan og usa ka kapsula sa Selpaniawan Herbal Capsule. Ug alang ni atong na problema gyud kaayo bayan aning kidney o UTI, di na mo angay mabalaka or mahadlok tungod kay duna na makatambal, duna na makapaalibyo, makaayo anang atong gibati bahin aning kidney o UTI. Kini mao ang Kogon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kogon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang ka kapsula sa sa Kogon Herbal Capsule imong imnon, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimutalang sa kidney o UTI, Kogon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. Sa tanan po na itong mga kaigsunan nga naghimo og number 1 sa to ang Sid Limit Oil. Thank you. Yung kain ninyong tanan. Salamat. Sa inyo ang paghimong number 1 sa atong number 1 nga plus gayon. Nga tinuod nga muwagtang sa atong panut, pamaol para kin sa Kalawasan, Baricos Beans, katul. Kuto sa kabataan, ilikay, pagyunta sa dinggi, labi na mga haplas ta sa ato ang Sid Limit Oil. Dapi-dapi yung sakit, bikugan nga to mga tiil. Haplasan lang nato sa Sid Limit Oil nga. Mga yun ko dispid sa atong giadto na to dito. Gams kaya ako yung giadto dito nga nangutana ko asa gibutang ang Sid Panyawan sa nahurot naman sir, wa pa mi delivery. Mao di ay wako kita. Mao di wako. Adili, nahurot ako no. Wapa sila delivery taon. Wapa ako na ma-deliver. Mao na nga. Kinahanglan nga panalitan doon na mo yung mga kung adi pagpundo na lang mo kay dali kayo doon oy nya. Kinahanglanon mo kay na nato bantang gabi nga tanong mga plus kita kay. Naibong kita ko pastorya nimo. Kay nato ko nahurot gyud to. Nahurot lagi.
kinahanglan mahaplas kita kada gabi Oh. ginabi nagdayon natong tog haplas kita said liniment oil the best gyud kay natong ihaplas taon na nato kay likay gyud tas dinggi wag gilamok mo dool nato nya panuhot pa maol wag tang pagyud kabutang sa iyo maka utot gyud kag maayo kay nindot kay ato mga panuhot wag tang gyud. Grabe. Atong panuhot sa tiyan nya mo di na magbuto ang atong tiyan kay mugawas ang hangin. Grabe jud kay katabang Gams. Okay. Kay ni ano dinggi. Tapos sigurado gyud ka di ka sedikit kaso dinggi ay. Di gyud Basta payo sige kayo. pahaplas ana. Grabe pero ato jud ka mo palit ang gam sa butika. Buti ka gyud. Pa gyud baligya sa gawas butika ra gyud ta mga higala. Adto ra gyud ang palit ato tinuod nga haplas said element 12 sa butika. Ha? Butika. Buti ka. Oh, ya pwede sa Facebook Gams, Facebook. Na bisitahan na to ang page Seed Marketing Panyawan Herbals Incorporated mga higala. Ay type na to ang Panyawan Herbals o kayo kalibot nga i-like na to ang page mga higala. Magkita datanan ang mga genuine seed marketing products. O ang mga Panyawan products sa seed marketing mapalit na po na to sa Shopee mga igsoon. Shopee. Oh, butika Shopee. Shopee, good. Mo rin tinuod na Shopee raman ug ang butika. Okay ha? Basta nakakali kay kit as gawas di na tinuod hinanggaw na binuang na. Shopee ra gyud Shopee og sa butika. Thank you. Sabot ha. Salamat ha, Gams. Sige. Thank you guys. Pasalamatan ako ang akong amigo nga nag-birthday karon sa ato pag-record. Sige. Ako pasalamatan ako ang amigo nga si Juridico Eliseo. Wow. Double D. Happy birthday, Double D. Happy birthday. Taga Danau. Double D. Taga Danau. Saan nalapitas Danau, Gams? Panila, Banabag inside Danau. Banabag inside Danau. Pasalamatan sa ako, Gams. Ang mag-birthday rong si Maritzo Delmar karon pisa 18. 18 sa lapas na kayo. October. Na, lapas na kayo. Ability na lang. Belated, Marito, belated lang. Another gas Facebook i-grade cho kay lapas o kay cho. Sao naman. Kakakilin ato nga tingpaminawan yung Gams si Rami mong gab dilibag ginakura. Lagi. Kusog kay maminaw yung kusog nag-stack na gyud siya sidli diminto og si Dudong Camargo. Ilgiga ka. Si Kap Grimar Barite. Atong liapas naman nino. Ato bang dito tas pusok. Dito si Dudong Camargo ato, idoon niya na kuha naman sa hapit naman sa tamuman. Ni awala-wala lang siya. Si Opa, si Kap Grimar Barite pod ang ato ang isuon sa tagiya sa Alrichi Aldaros Big Shop. Pagkamayon tao ang nakapitana. Si Ma'am Rachel og Sir Alan Naboton. Si Tupi. Paritoper. Murag adtor ba kuno ta sa ayungon nitawag to sa Paritoper na to. Okay. Ayungon mag-open na sa ditong Alrich and Alros Beach Shop dito sa ayungon ni Gross. Tanginan niyo dia. Si Paritoper mo mga kinang tao. Pwede ka po siya muhatag kupon para ano sa oo. Atay do Paritoper. Sa ilang pasak lang manawi. Jacqueline Buntuyan Gams ato ni Great sa Barangay Pito Cebu City. Thank you. Bam. Morning, Bam! Sa tubod bituon naman ho. Kumusta din si Barangay Captain N. Escandalio? Kap, kumusta na? Naagi na ba ito siya ka-hospital in town? Si Konsihal Amay-Amay, kumusta mo diha? Kumusta sila ni Nelson Escandalio, Elot Lebosada, Pablo Manubag, Sindo Manubag, Coling Kalagu, Danny Balungoy. Ayaw mo kalimutan na si Mrs. O mga bata! Seed Celebrity Kojik Bioris. So, aron na nga to ang mga bata, ang mga ingnon to mga kabata. Maampingan lang ilang mga panit, no? Magpabilin kitang kutis, artista kutis, porcelana, o sa ingan ini, younger looking o dili mag-dry ang atong skin. Muna nga, Seed Celebrity Kojik Beauty Soap. Ayaw lang mo kalimutan, tanawan yung doon ay tatak Seed Marketing. Ug palit gani mo, ayaw mo anang naasa suro-suro ka na naasa may butika. Ayaw mo anang naibakabasin unyang fake. Ug salamat. Tanawan ninyo ha, Seed Marketing. Thank you. Salamat kayo sa tanan itong mga kaigsunan. Kinahanglan mo inom yung G-Detox Plus Herbal Capsule. Kay bisa kung saon na itong likay ng toxin, bisa ka sa kapadoong naagi toxin nga masud sa atong kalawasan. Maunay mo daot sa blood cells. Ang cover o putos sa atong blood cells, may dauto ng toxin niya. Hindi ka daot na masakit ang cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart disease, uban para itong balatian. Muna ang kinahanglan i-flash out na imnan na G-Detox o sarag yung kapsula.
sa kaadlaw o sa kauras sa di pa kamukhaon murag ditidans nimo pero doon na kay balatian katulog yung kainom buntag udto hapon o sangad to sa duha kakapsula o sa kauras sa di pa kamukhaon niya imna na to walungad to sa 12 ka basong tubig matag adlaw. G Detox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog number 1 kining mutangtang sa tuksin sa tuang kalawasan. Ate Pres. Okay, ang sender nato karong adlaw Sindi Goliath. Diday Ate Pres. Diday. Problema adili man problema kadang problema gyud Ate Pres no kay iya mang bana. Iyang bana Babae maggamay. Hangulon man agi kuan pag yun siya agi unsay pangalan natin? Sipat. Tungo. Sipat-sipat sa nintawanan, no? Gitungo pag yun siya. Si Aw. Oo. Nga patay na yung asawa wa kuno kulba. Nya amigo dako amigo pag yun amiga pag yun siya asawa ang babae nga iya hangi Iring-iringan. Iring-iringan. Si Piat gyud guys siya ato. Nya problema na kuno dataw saon kuno ako bana. Ako bagan unsa wa ako madahom nga mga toy may tabo. Palayas. Oh, ba niya? Wa ako ang iyang gipalayas lagi ti. Karon ako siyang gipalayas, wa ko makasabot kay na problema mahinuon ko kay wa mapud siya trabaho Ate Pres. Siya ang babae way trabaho. Na problema siya kay unsaon taon niya pagbuhi ako galingon pa siya trabaho. Napabalik ka lang to Diday, oy. Saan mo na Diday? Diday, bantay na. Hala na lang, Ay, inala, warnigin na lang, Usap gani, ha? Usap gani na dyan ko makapasahilo ni mo. Pero sa Lisa, Ate Pres, pwede na yun siya nga manguyab ko. Okay na yun siya. Mingon siya nga, bahala na. Sige, panguyab lang diya. Niyan na mo to siya gabi. Siya, uningon siya. Uy, bahala sa doon. Niyan na mo to siya gabi. So, pwede na diya ko manguyab. Nalipay ka. Wa ko malipay, pero nakuha lang ko. Natandog akong garbo. Nga pwede na ko manguyab. Nalipay lang ka. Kasi clicks ng Lisa ka. Muyab na ka. Ay, kuala na. Atik na na. Ang ako kadali sakay to ka. Ang ako kadahan lang Lisa, Gams, kay di gyud ka ba mudag armas, ikaw ba kupot. Pero may kay mudag kutsilyo. Bayo, wa pagkakuatan, kuha na sa kutsilyo kanang sa alabaya. Papa ko kasoy target tani. Abi ka ni mog tinid. Basura, Ate Pres, baso. Abi ni mog tinudan na itong kayong Lisa nga okay ra kag mangyab. Nagtuo kag kwanto? Nadaan yung gastres ako. Iya lang itong kuhan. Dinasal pa yun Ate Pres. Dinasal. Bitik lang ito ni mo nga mangyab pag yun ay ni ay. Magtinarong lang yun. Hala, Bam, sa'yo basa na ito, ni Bam. Kadiyot sa kaayo kayong pangitao nawala. Unsa nawala? Nawala kadiyot sa kaayo. Kadiyot sa kaayo, ha? Kadiyot sa kayo tanan, kay kuan man niya, ang katuni iyang bana, maestro. Tapos, usa to'y termino gamiton aning kanang bito nga maestro nga makabuhat ang yung ani gulat. Nakalimot ko sa gamiton ng termino immorality. Ay, wa pa man. Iya raman itong giring-iringan pa dyan. Kaya pakuan-kuan ba? Pakute-cute siya ba? Mauro istorya. Pero wa pa yun sila magkauyab. Mauro istorya. Padung man na dito. Uy, dito sugton. Uy, hindi ko man itong babae nga. Iya lang itong gikunkuanan para makapasar iyang anak. Iya itong maestro man to siyang anak. Atik-atikan na niya. Para makapasar. Oo. Maro, sir, ba kay kuan na kaniyang bana. Di please, maro eh. Katong nagbuhat og booster nga project ang mga bata ba nya di man kagasto kay bata ito ng mga kuan booster siya pagdalag balas diri dong kaya lang suga naguba man lang suga nadaot man dag unsa balas kana balas pagkana para sa balas sa fluorescent mao na nga pagdalag balas diri dong way problema na ay sus gadadaan siya dai awa to suga sigat may gani we dadi niya kog manok bisaya dong. Maro yun. Gams. Binuar to day, binuar to. Kita ka. Kami kung balas para sa to. Prayer ko na kingon, mag-drawing ko dito blackboard ha, tanawan ninyo ha. Unsa man, ma'am, kani unsa man itlog, kani unsa manok, o pwede mo ugma. Murag ingon na bitaw, dili maayo kay ang iguan sa kapalit og balas, ang bata mo yang gipa kuan, yang gipada og balas tun nakasiga ang ilang suga. Di ba? Now, ari ka dire, ha?
Mrs. Kasi nga na itong Cinderland. Diday. Si Inday? Diday. Diday. Ako lang ingnon nga kanang gihambin nga pagbati si mong bana. Ato lang ingnon nga usa nakasakit. Sakit bitaw. Ato lang ingnon nga usa nakasakit. Sakit, zero. O, ingnon na nato. Kung ari ka dire sa mga buhat sa apostoles, Acts of the Apostles, no? Kapitulo 3, versikulo 16. Og ang gahom sa ngalan ni Jesus nga among gituhuan maoy nakaayo ni ining tawhana nga inyong nakita og nailhan. Ang pagtuo kang Jesus maoy nakaayo kaniya sumala sa inyong nakita. Kay kani ako gibasa tungod kay ako lang yun nga sakit na yung hambin kanang maibog sa bisag minyo na tiyo mo giunya yang baap yang asawa na matay kay na pantok. Sakit na bang? Ibutan na to sakit. Lagi kay. Butan na to. Sa una mga masakiton gyud kay Mr. Gili. Grabe. Sakit si Ero. Grabe na nakita kay giyang og gitungo yang asawa. Kanang listen. Og ari po ka sa grabe. Og ari sa Og ari sa ka sa Mateo 28 bersikulo 18 gingon po dire. Miduol si Jesus ug mingon kanila, gihatag kanako ang tanang gahom sa langit ug sa yuta. Ang imong buhaton na ni day idangop lang gyud sa pag-ampo. Usa to yung pangutana na pa ba ang pangutanalan malili pa ba nimo? Malili pa ba nimo question niya diha sa last page? Ang last page sige ang ipalayas ang iyang bana pero naglayas na karon nag-uol siya kay usaon niya pagbuhi iyang gugalingon taon. Naglibog siya kay open sa trabaho. Nilayas lagi palayas naman niya. Karon. Kanang imong gihambin day huna-huna ako no kay imong manggipalayas wala na kay makaon, wala na kay konsumo, wala na kay support. Pabalika lang kaday kay ato dito mga sawa na tuglain, wala na kay bahin makon, kumkumon to ng kwarta dito. Unya pagabantay lang na imong bana. May siya tambagi siya nga dili si musulod anang mga kinaiyang ingon ana kay kuyaw og but mao na pa ni hinung na sa Eros mga maestro nga natangtang Diyos katungdanan Goliat. Bitaw. Pagkatambang giday kay ingon ani gipalayas nimo karon wala man inoy makahilot sa iya mga binuhatang dili maayo. Wala makahilot. Wala na. Pabalik ka diha unya monitora. Apan sa ako nang ingon kani ako gipang hinapon mo na bamno? Hinapon na? I-monitor. I-monitor. Ari ka sa English. Kung ari ka sa Hapon, monitora. Monitora. Pero ari ka sa English, i-monitor. Kay wala na makahilot kaniya pag subay niya sa dalan nga nagliko-liko. Dili tulid. Samot na. Balik sila. Balika lang dai kay giingon ra ba mulingi ka diri pag-usap sa balang kasulatan nga ang gihiusa sa Dios dili pwede nga bulagon sa tao. Sa motong kalipay imong gipalaya sa motong mamay tuglaen didto. Mao gyud listen kayo. Pabalika lang dai aron mabalik sa nang imong budget kay dako binagkwata ang kwan maestro na ba ni mga allowances ay nakaron wa na kay kwan. Madaot ang imong pagpuyo, madaot paninglingan niya kas Ginoo nga wa ka makabadlong sa niangay badlongon. Di siguro nagasoy gas. Di ka siguro mubalik sa tuloy. Lingkawa sa may Korean mo. Mao bitong gibasa na ako ni diri. Mao bitong gibasa na ako diri kaya ako magingon nga ako lang gingon nga sakit kining gihamit ang bana ro maayong yang sakit. Kung ako bana di ko balik. Iko sad giliban salig kang biodo ka da. Salamat Inday no kay sa ako nang gingon imong gipalayas managsige na tog pamayayad to kuya pa tog mamayot awot sa ba salamat ko dagat intulumadon Tulakong puzzle